Bisan way nadawat kahulga sa seguridad sa mga simbahan sa Dakbayan sa Talisay, mas gipahugtan sa kapulisan sa pagsugod sa Misa de Gallo karong adlawon. Ato usaran ang live report ni Femari Dumabok. Fem. Lanway kumpiyansa ang Talisay City Police. Ang kapulisan ning bispira sa Misa de Gallo ang misusi pa sa mga simbahan pagsiguro sa kaluwasan sa katawhan. Usa sa mga misusi sa seguridad sa mga simbahan sa Dakbayan sa Talisay ang mga sakop sa SWAT team. Ilabi na sa dagkong mga simbahan sama na lang sa Santa Teresa de Avila sa Barangay Poblasyon nga gipaabot ka hugupan sa mga manimba. Nakiginabi usab sila sa mga security guards sa simbahan ug mipahinumdom sa angayang bantayan. Matod sa hepe sa Talisay City Police, Police Lieutenant Colonel Wayne Magbanwa, magbutang sila og Police Assistance Desk sa mga dagkong simbahan sugod alas 5 karong hapon. Subay usab kini sa mga saulugon nga mga anticipated mass alang sa mga parokyano nga maglisod sa pagtambong sa Misa de Gallo. Later natay mga pulis nga ipakatap. And of course tomorrow before sa mass nga siguro an hour before sa mass dapat na mga pulis nga mag-secure sa misa. Subsub-usab ang pagpangandam sa mga simbahan ug sa taga-barangay nga moabag sa pagbantay. Pipila sa ilang bantayan, mao ang mga tawo nga bag-o sa ilang padanaw ug kadudahan ang mga lihok. Mo taw di nakasuod ana na lang sa gawa si Pakuan kay maghuot mo din sigud di na mag ang ato niya ba ang lang gidipinsa ron panahon na kanang di ba nato kalikayan na kanang ang labay-labay ron ng pabuto ba wala sa narugi kuan sa gimitingan nila ni sa kapitan nga dita magkumpiyansa. Lakip sa bantayan sa kapulisan ang mga kapilya ug mga sports complex diin sa Ulugon ang Misa de Gallo. We have also coordinated with the mga barangay tanods and other force multiplier nga they will also secure ang mga respective especially sa mga tanod sa respective barangay. Giandaman usab og mga tent gawa sa simbahan aron didto manglingkod ang mga parokyano nga dili na makasud sa simbahan. Tungod kay gipaabot man nga moabot sa daan ang mga manimba, kasamtangan unang ibalhin ang parking ug waiting area alang sa mga taxi ug modernized PUJ sud sa pipila ka oras samtang ipaygayon ang mga Misa de Gallo. Lan gawa sa kapulisan ug mga barangay tanod moabag usab ang mga traffic enforcer, rescue team ug kabomberuhan samtang subling panawagan sa kapulisan ngadto sa publiko nga kun manlakaw manggani o maghurot og gawas diha sa mga panimay siguro doon nga sirado gyud ang ilang mga panimay aron way mga daotang tawo ang mopahimos sa panahon. Lan. Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.